Dalaygon ang Ginoo sa gyapon nga siya atong kauban. Amen. Una ayaw gid mo gundang. Amen. Ha? Hapit na mo balik ang Ginoo kay last days na ron. Ang pulong sa Ginoo nagisgot about sa katapusan. Ang Israelites gi-blind sila sa unsang paagi nga dili sila maghunahuna sa end of the world. Wala ang na-blind nila. Wala kita karon. Dalaygon ang Ginoo nga din ang Ginoo as a light si Jesus Christ ni shine sa Gentiles. Ingon pa ni Isaiah that the Gentiles see a great light. Nakakita og dakong kahayag. Ano inungdan nga din si Jesus Christ mo nagpahayag nato. Kung sa itong pagabuhaton nining ulahing mga adlaw kay ang tanan nahitabo sa kalibutan nahisulat. Walay wa nahisulat. Kining pandemic, kining pestilence nga giingon diri sa Matthew, abi nimo ikap sila ni. Wag ko lang ni gipadayag sa ko sa Ginoo nga di nagbasa ko gapon. Adunay unom kabutang may tabo. Una mo balik si Kristo katong gipangutana sa 12 disciples nga niduol sila kay ningon magud si Jesus Christ. Adiin wala ay daw bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumbagon ingon sa Matthew 24. Wabita na samtang sila naglingkod dito sa Matthew 24 verse 3. And as he sat upon the mountain of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and the end of the world? Tanawa. Na end of the world. Kasi di mo ito nga na end of the world. Nagtuo mo kinato pandemic. Mulurang ni. Kabaw pa mo siya mulurang. Muhinay. Muundang gili. Kundili, mo na beginning of sorrows. Mo na yung gingon din mo na nagsulti si Jesus Christ sa ilanan, sa end of the world and of His coming. Kanang iyang pagbalik. Adunay unong kabutang nga gisulti niya di sa Matthew 24. Although na mga tao nga na ay kinaiya dinhi, pero dili na mao ang usa ka ilhanan kay natural yun na ang mga tao gyud sa uling adlaw. Perilous time na ingon pa ni Apostol Pablo ngano man ang ilang mga kinaiya mahigugmaon na sila pagalingong hinapit mo nang bantayan ato. Kasaya ato pagpangalagat o pagpabautismo sa Ginoo. Noon gamay ra ang nakatultol mo bitaw na ako mingon ninyo isulti ko ninyo kaninyo tanan kining pulong nga din yang gipadayag nato. Ang unang bot pasabot ni Jesus Christ sa 24. Many shall come in my name and deceive many. Doon na daw moabot nga pinaagi siya ngalan. Unya dagay na ilad. Basta gamiton gani ang ngalan ni Jesus Christ. Mutuo gyud ta, no? Kay si Jesus Christ gyud na. Which is what nakabaluday will ba na sa Ginoo, dili will na sa Ginoo. Manay una yang giingon, basta moabot yun na nga dagay mga magwawali. Magdala sa ngalan sa Ginoo niya madisib. Ambot lang asa na-deceive sa lie ba o sa truth ba. Basta nakabig ka. Ikadua ingon pa niya dinhi sa verse 6. And he shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass. But the end is not yet. Ang ikadua ka na makadungog na taog gugot, gira ba? Rumors of war. Nakadungog naman ta, di ba? Nag-war man ang Israelites, ang mga Palestine, palibot nila. Nag-war na sila. Nakadungog po ta nga, hapit na po mag-third world war. Waba mo kay baluan na. Wabito ang ay sa usa ka magwawali, kinahanglan. Aware siya. Kaya ingon pa ang Old Testament, ang mga propeta nagawali daw atong unang panahon nga diin sila ingon nila silang paggalingon pinadala sila sa Ginoo nya wala nila warningi ang mga tao nga dunay umalabot nga sword kanang sword espada ba war na kay nganong gitawag man war mag-away man na
wa may wa man natong na pulbura. Wa mga fireworks natong na karon ra man ang fireworks. So ang gisgutan sa Bible is about sa war is swords, kanang mga espada ba. Moabot ang propeta nga di magsulti daw nga dunay umalabot nga gira, di daw na pinadala sa Ginoo ingon pa sa Old Testament. Kapit na ako gingon sa inyo, gamay na lang ibutang awa na ako nabasaan ng pulong sa Ginoo, gamay na lang. O ni ako ingon kaninyo, naanak ka sa last mystery, ako isulti ninyo. Kabalo man sa mystery nga inyo nadunggan nga akong iwali, kini, wa pa ninyo ni nadunggan, pero last mystery ni ako iwali karon kaninyo. Ang sign sa ikadua, rumors of war, ikatulo, matod pa niya, there will be a famine, earthquake, and pestilence. O, mauna ni ron. Ikatulo, nanata sa ikatulo. Pinaka-grabe yun sign. Mauna akong mingon ko third to the last sign. Nga grabe nga itong pabuton. Yun yung pestilence, an earthquake, okay man ang earthquake. Walay pestilence, kaning pandemic. Mabito nang gitawag ni pandemic kay whole world. Kung sa ilalang ni, sa tuara ni, sa China lang ni, epidemic lang daw ni. Pero kay whole world man, di pandemic or kanang pandemic o epidemic, pandemic, pestilence na ang gingon diri. Nga kasakitan. Wala ang ikatulo. Ug ang ikaupat ingon pa niya dinhi sa gikan sa ang ikaupat ingon pa niya for nation kanang gingon niya dinhi against nation and kingdoms against kingdom. Wala iyang gingon nga ang ikaupat pag may tabo na gani ng nasod batok nasod ug gingharian batok gingharian kana magkira na ba? Ano yung third world war karon? Kung kabalo pa lang mo daan Hinoon, di na mo angay mahibaw kung dili ang magwawali na magpebalo ninyo. O bitaw na nga ako gisuktihan ta mo nga ready na ang third world war. Gamay na lay kulang ha. O bitaw ng Pilipinos na malit na nig mga armas. Nanatay gitawag og battery, kabawa ng battery. Anang anti-airplane rocket nga karga o rock kay mo ni pinakakuyaw nga armor din sa mga kalibutan mo ni pamuhat nila kanang mga anti-missile mo nang battery ang gikuan mo na atong nadunggan karon ready na na wa ta kabalo kung kanus na magsugod pero ilanan lang na mo na ikaduha kanang wars pag mahitabo na ganing wars mo na ikaduhang last of this sign. Second to the last of this sign. Kay nga naman, wala na tayo simbaan na. Gira naman, di ba? Ang kuyaw, yun diya kay manira na ang mga pagkaon, mga groceries. Kay gira na good. I-stack na nila sa ilang kagalingon sarili. Yung kita nga way kwarta, luoy, kay ta. Unang pait kayo na inagabot. Muna yung gingon din sa verse 7. Sa verse 6. But the end is not yet. Ingon pa niya sa verse 8. All these are the beginning of sorrows. Sinugdanan lang ni sa kagulanan kanang beginning of sorrows. Wala na kahumanan. Beginning good. Kaya nga nung muabot na sa dagkong kagulanan. Kaya di na ta makapamalit. Kung di na ta kapamaligya, labi na kung mabungkag ng nasod dire. Kay una moabot ang war kung kinsay mo daw usbo na pud niya ang kalibutan. Aron mohari tong antichrist nga dili si Kristo kay giprophecy man gyud na dunay gitawag tribulation, great tribulation sa paagi nga kanang pamaagi ining kalibutan. Kung kinsa lang mo daw gining gira sa kalibutan, mao na imo dumala ana. Wala yang gingon the last na gyud the great tribulation pero ika-unom pa na matod pa sa ikaupat kanang against kingdom sulti na ni Jesus Christ. Ang ikalima ingon pa diri sa verse 15, when ye therefore shall see the abomination of desolation is spoken by Daniel the prophet stand in the holy place, whose read it, let him understand. Pasabto na daw ang naminaw. Pasabton ta mo ini. Pag may isgutan daw, yung ni Jesus Christ, mahitabo na itong isgutan ni Propeta Daniel. Kasi si Propeta Daniel, mao na ang nag-prophecy sa mahitabo sa kalimutan. Gikan kang nibukod ni Sor,
sa Babylonia, sa Medo Persia, sa Greece, hangtod sa Rome, ug hangtod niya atong mga gingharian nga diin gitawag niya katong revolto nga adunay clay and iron. Katong tiil niya gani clay and iron man to, ako pakita sa inyo. Ang meaning ato clay and iron, kingdom nga strong and weak. Nahitabo ang strong atong una sa panahon ni Hitler. Sawa pa si Hitler, ang unang strong yun atong una katong mga gitawag o mga barbarians. Mga pangsulong nila ang nakabungkag gud sa Roma, mga barbarians. Anong barbarians? Nagkalain-lain ng sundao sa lagyong lugar nag-usa. Mga gitawag o mga fighter na sila nga bungkago nilang Roma, mo to nahitabo na sila nagmadaugon hangtod nagsigigira. Niabot ang panahon sa Mongolia na gahari po sila, lingkon po sila, nabungkag po nila tanan. Hangtod niabot ang panahon dito sa gitawag nabungkag ang Israel tungod ni itong Muslim nga din nakapabungkag sa simbahan o nawala mo nang nailisan dome of the rock ng ingon nila nga Jerusalem atong unang yawayan karon kay naato si Sultan, no? Nga powerful pod. Sunod niabot tong si Hitler, hangtod niabot si Hapon, Japanese na sila nga naka-invade rin mga strong. Wanang giingon ang sign sa tiil nga nakita ni Daniel is clay and iron. Ang meaning sa iron is strong, ang meaning sa clay is kanang gitawag og weak, mga weak nga nation. Ang nakita ito muna gitawag tag weak kay na-capture ta dayon sa Japan. Muna karon dili na musugod ang Pilipino nga din dunay mo daog na to. Ang Israel di na po musugod nga nay mo daog na mo na daghang kay armas na ron. Muna way laing gibuhat sa mga nasod karon sige build ka ng armor kay naisulat man guna there will be a one destruction nga walay bato nga pinatong og bato nga dili pagatong pagon. Una mo balik si Kristo. So matong pag-usa na ang bot pasabot magira kay mabungkag man. Kaya gud ano gitawag og Marawi kay kita mo atong Marawi ug katong sa Syria perting bungkagan lang syudad. Wa nay bato, wa nay building na din. Apay magpabilin pero wa nay makapuyo. Mo nang giingon niya diya. Wa bitan atong bantayanan. Pero muning ang ikalima wala nang kabantay ang mga Christians ini. Usa ni kabutang nga di nahitabo ni sa usa ka Christian kay giingon ni propeta Daniel, when the abomination that make it desolation kanang ang gikaligutgutan daw sa Ginoo na mo nay muhatag og kanang tibulaag na ang mga tao. Magtibulaag na ba? Kita nagtibulaag naman ta. O bito na Pilipinas daghang kayo reliyon tungod sa abomination nga gibuhat sa mga tao. Magtukod og lain iyahang pagtuo, magtukod lain pagtuo tanawa daghang kayo. Di ang tanan mga Kristiyanong isa ra Dios pero desolate. Magtibulaag ba? Naglain-lain sila ba? Ang uban di mo tuo silang Dios, ang uban di mo tuo. Kita di ta mo tuo silang Dios, di ta mo tuo silang pastor. Ako ba, di mo ito, nagtibulaag na tao. Yung mingo na ba't ang isa na Diyos? Tinuod yun na, dinisulat man. Kaya giprapisi na ni Propeta Daniel, kung basaw na ni mo si Propeta Daniel, why nakawali ana? Kanang the abomination that make it desolation is spoken by Daniel, stand in the holy place, nga magbarog na diya sa mga balaang dapit. Ang mga balaang dapit mo nang gitawag kong simbahan. Ang matukod ng simbahan. Daga naman, mo bitaw ng der. For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. Kung napay mingon nga ako si Kristo, napay mingon nga puli ko ni Kristo, daghan kayo, nahibaw lang mo sa YouTube, tanaw na. Muna ang sa kabutang, ang ikalima, nga mahitabo yun, nga nagtibulaag na nga namang nagtibulaag ta, because the will of the Father, wala tumana, wala mabuhat. Unang naigingon sa Matthew, dili tanan magtawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton dili ni Jesus. Kabubuton sa atong amahan. Una, unsa may kabubuton sa amahan? Kundi ta mag-serve, di ta kabalo ini kabubuton sa amahan. Mao bitaw nang kanang kabubuton sa amahan. Wala ang will sa Ginoo, that is mystery. Mo na ikaupat nga mystery.
Una tayo isgutan ng mystery. Humana ng ikalima, adunay great tribulation. Sa chapter 24 verse 21 in Matthew, for there shall be a great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no nor ever shall be, no nor ever shall be. Dili na mahitabo na pag-usap. Basta mahitabo na gani na, wala pa na nahitabo kaniadto. Unsa man kagugot o tribulation nga wa nahitabo atong una. Gira nahitabo naman atong una. Earthquake tanan, mga tsunami, mga buto sa bulkan, ang syudad gi lunod sa asupri katong Sodom ang Gomora. Labi na ang tanang Babylonia ron, nawala ng Babylonia, naadaw sa ilalom sa Iraq. Ang Sodom ang Gomora, although nakita pa nila ang gamay, puta sa tudapit, o nakalimot na lang ko. Unya karon ang mga tao karon, wa kay baluana. O bitaw na nga ang iya sa Ginoo. Sa tinuod lang, ingon pa sa Amos. Doon ay giingon sa Amos ha? Chapter 3 verse 7. Surely the Lord God will do nothing, but He revealeth His secret unto His servant the prophet. Ang Ginoo, kung doon na siya propeta, iya ginang i-reveal ang secret. Ang meaning sa secret, o ng mystery. Ang will of God, that is a mystery. Walay makasabot. Ang meaning sa mystery is something that cannot or has not been explained or understand. Dili nato na masabtan kay mystery gud na. Pag-ingon mystery, o pag-ingon sa will sa God, ang will of God, mystery na, o nang walay nagwalya na, kay di man nimo masabtan, as long nga di nagsampit ka Ginoo, as long Kristohanon ka, nagsimba ka, nagdaig ka, nagtithes ka, ngadto ka matag Domingo sa simbahan, unya wa ka kabalo, will ba na sa Ginoo? Mo bitaw ng Ephesians chapter 5 verse 10. Ingon na lang si Apostol Pablo, finding out what is acceptable unto God. Pangitaan na nilang ninyo kung unsay dawaton sa Ginoo nga mga pagpangalagad. Mabita na ako mingon kaninyo, the last mystery of His will. Ang will sa Ginoo, mauning na sulat sa Matthew 24, mahitabo yun ni. Na din, adunay, the last sign of His coming is the great tribulation. Ang ikapito ini, pito ra maging may tabo sa kalibutan na. Siyempre, ang kalibutan, gibuhat na unong kadlaw, ang ikapito ini, iyan na ni sa Ginoo. Sa verse 29, ingon pa niya sa 24, immediately after the tribulation of those days, shall the sun be darkened, and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the power of the heaven shall be shaken. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven, and then shall the tribe of the earth mourn. Ano, magbangutan na, pumubalik na si Kristo din magbangutan. Pero tapos sa earthquake ka, immediately after the tribulation. After the tribulation, the Son of Man appeared. Appear the sign of the Son of Man in heaven. And then shall all the tribes and tanang tribo dis kalibutan mourn. And they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with the power and great glory. Sa 31, and He shall send His angel with great sound of a trumpet, and they shall gather together His elect from the four winds, from one to the end of heaven to the other. Iyahang i-gather na tanan katong nasa langit ug nasa yuta, i-gather na niya. Ang mga manulundang nga nasa langit pagmudaog si Kristo uban na kay ngano man muhari pa ta diri sa kalibutan within 1,000 years. Unya ang mga taga-kalibutan nga dili madala mo ni gitawag og rapture. Anang dili ta mo yung rapture caught up bagay baon man ta kay naman ta sa Pilipinas. Baon na ta niya kalit in the twinkling of dili ingon in the twinkling of anay kay una kita mga lagad karon ang ato amang di sa remote pa ni Apostol Pablo. Nag-groaning ta, naghangyo ta sa Ginoo
Nag-ampot na sa Ginoo, nagilat na sa Ginoo nga unta ilisa niya atong lawas sa heavenly bodies. No pa sa 2 Corinthians chapter 5 no. Nga mao na atong groaning ingon pa ni Apostol Pablo that kining mortal body nato kanang gitawag og makabig ug mausab dito sa life eternal. Mo bitanan si Jesus Christ niya ni siya nagdalag eternal life. Abi ni mo asa tagilukat ni Kristo dili sa sala. Naibawan na kung dili gid sa sala. Ang ubang tao gilukat daw sa sala. Mo bitanan ang wa sila kabaw sa will sa Ginoo. Ni ani si Kristo gilukat ta sa bayad sa atong sala. Unsa may bayad sa sala? The wages of sin is death, ingon sa Roma 3:23. O 6:23. Bana o basta nasa Roma kay for all of sin man to ingon sa basta sa Roma ingon pa niya. Ni ani siya aron lukatunta dili sa atong sala kundi sa bayad sa atong sala. Ang bayad sa sala kamatayon kita mga matay. Kay we are like flowers, we are like grass, we are like a water nga mayabulan sa yuta, mahanaw ng dayon. Sama daw ta kita sa aso, kanang vapor kung ablihan nimo ng kaldero gani mo alis nga mawa dayon. Una na atong life. Appointed ni once to die but after this, pag once to die, after that judgment, dili reward. Kabaw mo ng judgment. Kamu hukman mo mingon dayon mo judgmental man ka. Kanang judgment is decision. Desisyonan na ka. Mo bitaw na nga ang gusto sa Ginoo justice and judgment. Ang justice nga decision kanang reward, kanang eternal life. Si Kristo ni ani siya nagdala siya eternal life. Unya ang iyang life iyang gihalat para kanato. Una, nagpakamatay siya, aron dili nang mamatay, aron di na mamatay. Kung naging sa Jeremiah, ang mga katawan sa Ginoo, imbis gisit sa Ginoo, matod pa niya dito sa Deuteronomy, heaven and earth is a witness that God set alive and dead. Life is blessing, death is curse. Di na ito na malalis, basta ang kamatayon, tunglo na. Kung namatay mga 12 disciples for the name of God, may nagmangamatay ta na tungod sa ngalan ng sa Ginoo. Basig nangamatay lang ta. Nya, bautismo ra nga to ang gisaligan. Huwag yun tayong pagtuo. Nagtuo ta sa Ginoo. Tama man po na. Nagtuo ka, pero ang pangutana, buhi ba mong pagtuo? Kaya ang Ginoo, ang Satanas gani mo sa Santiago, nagtuo po. Mas kuyaw si Satanas. Nagtuo siya sa Ginoo, nahadlok og nangurot ang tao. Sa iyang pagtuo, nahadlok pa siya nangurot. O bitaw na dapat kung nagtuo ta kinahanglan mahadlok ta sa Ginoo, mahadlok pa mo sa Ginoo. O kamo may kadlokan sa Ginoo, mahadlok ang Ginoo ninyo kundi mo tubagon. Yung ka Lord, kung di gani ko nimo tubagon, di man ko musimba, hadlokon pa ang Ginoo. Abi mo ang Ginoo no. Pwede siya di maluwi nato. Tanawa ang tibuok kalibutan atong unang panahon walo ra ang giluwas kay wa siya maluoy. Kung imo tong basahon wala gid siya pity, kanang pity ba or mercy or grace sa iyang mata sa mga tao nga iyang gibuhat gilunupan na walo lang ang giluwas kay unsa pa kita karon ano mangingin ka mo ta sa atong tagsa-tagsa katulingon ni anita dinhi may gusto ta maluwas di ba kay si Jesus Christ nag-ingon sa diya nga gipangutana siya sa Marcos sa 12 disciples, ingon siya magtutudlo, gamay ra bay maluwas unsay tubag ni Jesus Christ? Paningkamuti lang ninyo. Kay dagay naningkamot dili makahimo. Lali man ka naningkamot ka di pag ka makahimo. Ngano unsa may but pasabot ni Jesus Christ? Patabang gyud sa Ginoo. I-acknowledge gyud ang Ginoo kay wa ta mahimo. Wa bitaw na ang tao di mo ilang nga siya wa siya sala, dili siya iya sa Ginoo. Ila nga kita nakasalam sa atong sala ang mga sugo sa Ginoo nga wa nato mabuhat. Kanang naglapas na sa mga bulaton sa Ginoo nga wa nato nabuhat, ilabi na kanang will kay wa ta kay balo kay mystery gud na. So bitan ako gingon sa inyo. Ang servant sa Ginoo sultihan gyud na.
Mabitan ako sultihan ta mo sa number chapter 12 verse 6 no. Mo na iyang gingon din niyo. And he said, "Hear now my words." Siya nagingon, paminawan ninyong pulong ha. If there be a prophet, kung doon na may propeta, karon ang mga wa na may propeta ron, mga preacher na ron. Ang preacher nagprophesy na sa mga pulong nga sulti sa mga propeta, mo nang gitawag ni mga sulat sa mga propeta nga gisulti sa Ginoo, mo nang tawgon nato karong the prophetic word. Mo nang gipangwali, mo nang giingon ni Apostol Pablo, ang nagpropesya nagpalig-on na sa iglesia. Ang but masabot, ang nagwali para pagpalig-on sa mga tao na sulod sa Ginoo. Mo na iyang gingon diya. Mo bitaw na atong isgutan ning the last mystery of Israel. Kay ang unang mystery, kabalo ba mo unsay unang mystery? Di ba gisulti nako? Naka-memorize ba mo? Ang unang mystery sa Ginoo is katong about the kingdom of God. Kanang kingdom sa Ginoo ba? Kanang seeking first the kingdom, mystery na. Why nakawali ana kung unsa ang kingdom sa Ginoo? Pero ako nagsulti na kuhanan ninyo unsa ang kingdom sa Ginoo. Kanang kingdom sa Ginoo dili na kalanon, ilimnon, wanang gingon nga kung moadto mo sa simbahan kanang dili na abot anang naay inaugurasyon, naay anniversary, naay nag-celebrate birthday, gihil dito sa church. Dili na kingdom sa Ginoo. Ingon pa ni Apostol Pablo, the kingdom of God is not meat and drink. Una nga, anita din sa simbahan, dili na pinaagis pagkaon. Kung kanang style nga di, magpakaon sila, aron mawalihan, mali na, that's not the kingdom of God. Dili na right sa Ginoo kay. The kingdom of God is not drink and meat, but righteousness, peace, and the Holy Spirit. Kundili, pagkamatarong o kalinaw, diya o kalipay diya sa espiritu. Anong espiritu mo ning pulong sa Ginoo? Dili ng espiritu nga naglakaw-lakaw diya kay ng multo diya, dili ng espiritu sa Ginoo. Although evil spirit na, ang natural spirit kani mong pagbati kanang tawhanon nga sige kila pangitag kwata, wag ka nangita sa Ginoo. Di ko kakakita na. Mabita na ning ulahing adlaw ato nang i-focus atong una-una sa Ginoo mo nang gingon, renew your mind that you may prove what is the perfect will of God in Romans chapter 12 verse 2. Be not conformed to this world but be ye transformed. I-transform na nato na una. Kung saan pag-transform nga ang Ginoo hapit na mo balik. Ayaw na mo pag-una-una nga ang Ginoo di mo balik. Kung ikaw di ka mag-una-una ang Ginoo di pa mo balik, huwag ang kalibutan di pa matapos. So therefore, dili ka iya sa Ginoo, na blind ka, na deceive ka, ipisapit na ang kalibutan. Di pa mo kakuyawan ining pandemic na to. O, pasalamat ganita ang Ginoo nagatag og chance pa nato ang bingong yuko. Kanang sa Ezra chapter 9 verse 8 and 9 sa yang gingon, the Lord showed musyo kanang gitawag to the remnant. Nagpakita ang Ginoo ngadto sa mga nahibilin ba, remnant. Kanang nahibilin rin sa kalibutan, gisod kayo kami kanang mga Christian nga wala sila na snare to the flow, kanang florer sa Psalms chapter 91. So, gingon niya dito sa chapter 3, verse 3 man no, nga kita nga wata nakaikyas na sa mga litag sa mga florer, kanang florer. Poler din, kalimut mo. Kanang poler is mga gitawag og mga bright na. Sa dictionary mga interpreter na. Naga-interpret sa meaning sa mga butang sa kalibutan. Kanang mga words diri sa kalibutan gi-interpret na nila. Mo na mga poler. Kanang mga poler, mga Christian daw kuno nga wala na deceive ang mga poler. Kanang mga poler, mga bright na. Unya ang gipili sa Ginoo ingon pa ni Apostol Pablo, ang dili bright. Aron pagkaulawan ang mga bright. Mo nagingon mga dishonor things. Salamat ko dili ko bright kay kung bright pa ko mutuog mo. Oh, mutuog yun mo kay bright man ko. Pero karon kay di mo ko bright maglugos mo to. Mayo ra pod. Aron sa Ginoo mo mutuo. Dili sa pulong ba?
ay putuhin ninyo ang pulong sa Ginoo. Kaya ako naningkamot po, kay basin nga di ko maluwas. Tanawa si King Solomon as King Saul. Unang hari sa Israel, gipili sa Ginoo. Within 40 years, unya, sa ulahing adlaw na day, sa iyang pagkamatay, giingnan pa siya sa Ginoo. Si King Saul namatay, unfaithful. Si Solomon, nangayo og knowledge sa Ginoo, gitagaan, gihatag tanan siya ang pinaka hari sa kalibutan nga dato kayo. Maninungdan niingon siya, ayaw ko papubriha kay makasala ko, ayaw ko padatuha kay makalimot ko. Una, mga tao, mga dato, makalimot na sa Ginoo kamo, ayaw pangandoy madato mo kay makalimot mo. Ilabi na karon, renew your mind, nga ang Ginoo hapit na mubalik. Una nga mangisog yung ko kay Louis kayo ang mga Kristohan nga di na-deceive, which is nga aduna kay katapusan ng adlaw kay mutana ng 12 disciples sa ilanan. Nahingitabo ng ilanan. Duha na lang awa may tabo, wars and great tribulation. Wala po makalahutay tayo ng pandemic nga din. Pasalamat kita sa Ginoo po, binas sa tinuod na pagsugod din ng pandemic. Gilag ko sa Ginoo nga bilin ni maayo Ginoo nga din naami sa lahad ko. Ikaw gud among Dios. Labaw sa tanan, kining adlaw iya gini sa Ginoo. Muto ba mo ana? Na-convince ba mo ana? Roma chapter 14 verse 5 and 6. Kinahanglan ang tao daw ma-convince nga kining adlaw ni lahi ni sa unong kaadlaw. Kung nagingon sa Roma, dunay duha ka tawo nga nagilag adlaw. Kinahanglan